unos ug balot apan ang limbaso wa mahuguso tunog ko bagyo sa pinapuwi ko di ko mahalo kay nakakabino ang igabalos ko mao ang pagkain mo ang pagsayaw igabalos ko ang pagluso igabalos ko pagpasalamat igabalos ko nimo ang pagsinggit igabalos ko ang pagawit igabalos ko mga pagdahig igabalos ko nimo pananging baso wa mahuguso tunog ko bagyo sa kinabuhi ko di ko mahalo kay nakakabino ang igabalos ko mao ang pagkain mo ang pagsayaw igabalos ko ang pagluso igabalos ko pagpasalamat igabalos ko nimo ang pagsinggit igabalos ko ang pagawit igabalos ko mga pagdahig igabalos ko nimo igabalos ko ang pagluso igabalos ko pagpasalamat igabalos ko nimo ang pagsinggit igabalos ko ang pagawit igabalos ko mga pagdahig igabalos ko nimo Ginoo imong pagkatao adunay maayo lalo ang Ginoo. Sa imong kinabuhi Jesus lamang ang bugtong pahanding pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gusto ko kana apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong sa nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kagikutlo sa balaan kasulatan. Tandang butang may katapusan, mahalaw ang tanan. Maaari mo na kanatang tanan maigsoon ang atong oras karon alas 5 na sa Abot-abot alas 5:08 na sa kapit. Ang atong panahon karon maigsoon din sa Negros Oriental medyo adunay pag-ulan. Adunay ginagmay nga mga kasikas sa hangin igsoon. Winong na nato nga kahit tanong sitwasyon niya sa physical na bahin na medyo apektado sa maisuon. Gani ang akong tingog diligid kayo. Ano na gay mga sinyalis nga dili pa yun itawag o nasa kondisyon ang ato nga tingog isuon. Padili man mo ay mahimong babag aron ta dili maka
pag-update sa atong mga kaigsunan, labi na sa atong mga pinangga, mga follower o listener sa Sign FM, makanunay nga nagmahulat o pag-abang sa ilang tasa-tagsa ka mga FM radio sa nagapalibot nining mao nga natin. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Cadilanio, sa ngalan usab sa atong general na station manager Reverend K. Marian Makasaon, kanya usab ang iliha nga ubos nga alagad, ubos nga higala, ubos nga amigo sa FM radio sa 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Ilabi na sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao o sa tanan nga mga OFW. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, ilabi na sa mga kaubanan ni Pastora Imijing nga ano na ko'y mapuliay sa area sa Sibulan. Salamat sa Ginoo sa inyo nga mga panahon, mga kaigsunan, ilabi na sa inyo ang pagpauli. Ano na yung mga kahigalaan na wala yung kaabot sila sa ilang limit. Ano na lamay mga 7 ka mga bulan. Wow, grabe kayo no. Ano yan ito mga kaigsunan, kanang Saudi Arabia. Ano naman ito yung mga kanta sa worldly song gikan sa Saudi mga kaigsunan. At ito ako Saudi, kanta to sa una mga kaigsunan ni Maxwell Batman. Salamat sa Ginoo sa inyo ang mga panahon ang atong oras mga kaigsunan kanunay nagdagan. O niya ang ato karon nga topic, comparing. Ini pang pagkumpara o pagtandi may suon mo ni Lisodya. Muna kung sa atong kinabuhi, sa ato ang pagkakristohano, usahay mag-irko sa social media, mag-ilog o tinubuan, mag-ilog o mga gitawag o mga membro, mag-membrohanay. Kaya naman na magsugod ng gitawag o comparison. Kumparar ba mga igsoon nga magdinautanay. Diya sa Biblia mga igsoon ginadili yun na. Pinsa kong kinabuhi, dili na to dapat ikumpara sa uban kung sa mantakarong. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Belenario Florentino from Davao City Government. Labi na ni Brother Jonathan Idanio, agikan kayo sa Cavite. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Adiya sa mga Idanio family, Dong Jonathan, o ni Pastora LC Candelario, ban sa inyo ang mga kamag-anak. Kumusta mo diyang tanan, ilabi na sa itong mga igsoon niya. Natural lang yun ang mga kaibahan na mga ginagmay ng mga pinulugan. Pero kita tanan, kita matagusan na ito na kaibalos na matawaran, dapat kabalo lang yung tago, paalos mo isa. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni DJ John Falcon. Good morning sir, o God bless sa tanan. Salamat sa tanan nga mga Falcon family, labi na sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Naguna-una ko maigsoon, dili na tingali ko mag-live, kung mag-live magpaminaw sa akong tingog mismo sa akong kabulingon maigsoon. Pero akong ipamalandungan mga kaigsunan ang pagkamayos Ginoo, dili sa babag mga kaigsunan, basta narin ko tayo tingog, bahalag medyo paos ginagmay maigsoon. Basta narin ko tingog, atong lagi yun ay ipanayon mga kaigsunan. Tungkol kay mali atong trabaho o naigingon mga kaigsunan nga doon na magoy mga sitwasyon may suon nga ikaw dili mangandoy dili ikaw magoy matagan o natuglanan sama kang wisis may sudi ko siya nga dili ko tapos Ginoo sige sa makungwato sa Ehipto nga di magkabalong mo istorya kanang uman may mulari kanang larino mo istorya kanang adunay tinaadman ako sige sa man ko magalatag naman ko sa hayupan sa kuluganan nga mao sa Jethro. Muna atong pasalamatan na Ginoo nga nani ba sa atong sitwasyon ikaw ug ako wala man kita masayon nga ikaw usa sa gagabiton sa atong Ginoo iso. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Keliste at Argan na ison Reban na Revolin. Maayong buntag kaninyong tanan diha. Salamat sa Ginoo maigsoon, maaksyon gud og aos ni atong tingog maigsoon mo aksyon kanan. Salamat sa Ginoo doon sa mensahe. Good morning Pastor, glory to God. Thank you sa tanan Lord. Wow, salamat sa Ginoo. Yato siya pasalamatan tungod kay pizza 20 na gyud karon sa Nobyembre.
Pila na naman ka Apolo na naman kadlaw. Mas kasimana ka pin maigsoon kaya mas kasimana pito man nag-adlaw. Mas kasimana og tulo ka adlaw. Desembre na. Manay doon na yung mga pasiaw maigsoon. Hala, sige, higugmaan na ninyo kaaway niya. Pagka Enero, awayan lang po. Dili na maoy para sa Ginoo maigsoon. Tanan. Ano man di ay, kada adlaw yung gumao ni mo ng imong isikataw, dili na mo mahimo. Para sa atong kinabuhi nga mga pagkakristohanon sa atong pagpangalagad sa buhay na itong Diyos, dapat everyday, kada adlaw, kada minuto, atong gigugmao ng atong isikataw. Kung dili ta makahigugma gani sa atong kaaway, maglisod at paghigugma sa Diyos, kasi man nato magkita ang Diyos, o dili sa mahika, mag-apo sa tama isoon. Labing gamahanan o mahigugmaon ka nga Diyos, Amahan. Salamat o Diyos sa imong paggunit o pag-amping ka na mo. Labaw sa tanan sa tibok na mong panimalay, sa mong tulong ka mga anak, sa mong ugangan, sa tanan na mong kaigsoon natin sa balok, dapit sa Pilipinan, pinanguluhan ni Pastora Efrem ni Akagturan, isa pa man sa dapit sa Kagwi o Diyos, sa tanan na mong mga pinangga, ng mga follower o listener sa Side FM, yung kanunay nagasulong nining mga programa, sa kinatibukan sa Tanay City, Lord, kung tumaabot nining mga sibiyahanan, sa kabukiran usap sa Bayawan City, sa kabukiran usap sa Bai City, Amahan. Kung sa tanan karon na sa Facebook Live, Luzon, Visayas, San Mindanao, ikaw magapanalangin sa mata ko sa ilabi na sa ilang pag-ambit ini, yadto sa ilang mga kahigalaan o mga kaila o Diyos. I-bless ang tanan, isa pa man sa adunay pagpaulit sa mga OFW o Diyos, sa ilang sa kamapinoyanan, imo silang ampingan o imo silang titigan kanunay. Isa pa man sa akong wife karon nga nasa Israel, nasa Saudi Arabia, ikaw mga panalangin, maghatag ikaw puso kalikot, kapis kay kadasig, kanunay sa iya nga pagpanarbaho sa mao nga dapit Amahan. Bisa pa man o Diyos, sa among station manager, Pastor William Cadillario, sa ilang pag-travel, aron malabot nga katapusan nga simana sa Disyembre o Diyos, alam sa pagpaambit o paghatod o mga mensahe, hindi mo nga dapit sa maong overnight closing, bisan pa man o Diyos sa maong Thanksgiving sa dapit sa Pilipinas Amahan, hindi ko malabot nga bulan sa Disyembre, ikaw magtagpo sa ilang mga paginanglan, kanamong tanan o Diyos, bisan pa man sa maong pagpangandam, sa maong pagpasalamat ka na kanimo. Supply, nagbuha sila sa ilang mga paginanglan, nabaw ka na mo o Diyos, kanunay kami nga maglakaw, kanunay saktong direksyon gikan kanimo. Doon na may mga kakulian sa mong pisikal nga bahin, ang hindi mahimo na mo nga mahimong babag o aron kami dili makahatod o makapaambit sa imong mga pulong mga mensahe alang sa among mga espirituhanon nga bahin naman. Lord, ipigi kanunay nga mong kinabuhi, manalip ni kanunay, kung kay wagod kami aron mahimo sa mong kagalingon, kung wala ikaw sa mong mga kinabuhi Amahan. Sa tanan na mong kaigsunan din sa balok, dapit sa Kagwi, sa mga Emil family, ikaw mga panalangin kanila o Diyos, kung sa tanan karon nga naminaw sa maong mga FM radio sa ilang mga panimalay. Ikaw maghatag nilang kadaugan kasiguruhan, labaw sa tanan kabaguhan sa mga kinabuhi dinhi sa silong sa langit o dinhi sa ibabaw sa kalibutan. Pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Salamat sa Ginoo Maison, ilabi na sa tanan nga nagwat sa Facebook Live sa kinabuhi ni Pastor Argos Arias from Bapong Negros Arias. Doon na sa mensahe mga igsoon, good morning Pastor, o sa tanan nga naminaw ani nga programa. O sa imo nga diha Pastor, request kong song Saad sa Dios by Pastor Gideon. Maibutag Pastor, God bless. O si Ma'am Norberta, maibutag sa kanimo diha Ma'am Norberta Yotraksi. O ni Brother Jason Siray, maibutag Pastor, God bless. O sa tanan nga mga Siray family, dinhi sa Tuyupan, sa Lower o diha sa Dapit sa Manialas o sa Polo. Sa tanan nga mga Siray family, mayong buntag ka natong tanan, ilabi na sa mga Yo family o mga Traksi family, akikan kayo diya sa Mulong Pindoy, Negros Oriental. Ako sa nigipli mga kaigsunan o sa kumuadto sa atong mensahe, ang ato karon nga paghisgutan comparing kana bang pagkumpara, pagtandi o unsay hinungdan
nganong ang tao dunay pagtandi. Di ba? Ikinahanglan may tabo man na sa tao sa iyang kasing-kasing nganong makikumpara man siya. Ug unsay rason niini nganong makikumpara ang tao sa uban. Siyempre doon na kay ikakumpara. Ug unsay resulta sa gitawag og comparing, kumpara ngadto sa uban mga igsoon. Adayon ta mga igsoon, akong i-play ang request ni Pastor Argas imong saan sa Dios. Saan sa Dios mga igsoon. Na imong gipasan, gipakita mo nagharapang tanan. Ang krus sa Kalbaryo, ang handog manasad ako, nga gugma mo, kibasan mong tanan, akong sa kapakriyasan, nagmataugon ka, kay gibayran mo ako. Gawas nun na kamatayan may gahom, ang ayang kasimbahon, pagkatahom sa gugma mo Jesus, pagkatahom sa gugma mo Jesus, tinguha ko masuot kanimo, buhay ikasing-kasing ko. Ang krus sa Kalbaryo, Okay, mao ni request ni Pastor Argos Arias, Saan sa Dios. Composed by Pastor Gideon Candelario. Atong hatagag pagtagad mga kaigsunan. O kang atong oras mga kaigsunan, kadunay nga nagdagan o nag-irog mga kaigsunan. O salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am M.A. Shine Sambili nga nagwas usab sa ato nga live karon. Adlaw karon nga Miyerkules, pizza 20 na gyud sa Nobyembre sa tuig 2024. Ikinahanglan ang tanan natong trabaho ato lang gyud sa isalig ngadto sa atong Ginoo. Dili na to ikagarantiya nga may kunta nga abdik pa man ko lawas. Mayo ko kondisyon, mayo ko o kahimtang, daghan ko kwarta, daghan ko kaptanan, apan sakalit magkapsan sa atong gininhawa dinis kalibutan. Kung di mo ikumparar mga igsoon, mas maayo pang una-unaon kung makahibalo kang doon na kay sakit, kaysa wa kay sakit. Kay kung ang way sakit mga igsoon, labaw sa tanan kung may Ginoo, kumpiyansa kaayo. Daghang mga tao nga nakabsan anytime, anywhere, madisgrasya, mapangga, patay, way sakit, way balatian. Ikaw o ako, kung ano na kay kaintang nga sama ni anak, pasalamati ang Ginoo.
sa tanang sitwasyon o kahimtang dili nato pwedeng ikumpara ang atong kahimtang o kahimtang ngadto sa uban. Sa atong kinabuhi dinis kalibutan maigsoon sa kinabuhi ni Apostol Paul, ingon siya, wala mi nagpasi sa uban kundi nagpasi mi sa among nakatunan pinaagi sa balang kasulatan. Ang among nakatunan dinis kalibutan, amo ni siyang gihimo kaway pili sa among kinabuhi, lamang among maangkon ang pagkamaayos sa Ginoo. Sa atong kinabuhi dinis kalibutan maigsoon, dili pwede natong ikumpara sa atong silingan, sa atong igsoon, sa atong isigataw, sa ministry, sa base sa ministry, sa title sa simbahan o title sa simbahan, kay diha magsugod ang inyong pagkabangi. Hinumdumi sa atong kinabuhi ini kalibutan na dapat doon na tayo gitawag, doon ay kasing-kasing na panagluosa. Matod pa sa minsay sa awit, kung maghari ang Diyos ay mong kasing-kasing, wala tayo angayang ikakumpara sa uban. Kung unsa may improfesyon, kung unsa may imong trabaho, kung unsa may imong negosyo, kung unsa man ang trabaho nga imong gipiyal sa Ginoo kanimo, pasalamatan nato ang Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Konsyal Remal Dail Glory Morning Pastor from Tanay City. Kumusta mo di ako siya sa Tanay City? Ang Ginoo panalangin sa inyo ang mga maayong mga plano o tinguha alang sa matapos. Mao nga sa atong kinabuhi igsoon, kung nag-study matag about Biblia, kung nag-eskwela matag Bible School, kung nag-comply man nato ang requirements, dapat ato nang ipaambit kadto sa uban, dili nato ikumpara sa uban. Buhata ang maayo, ipaabot sa mga tao na maayo ka. Buhata ang ibuhat sama ni Jesus. Mao na gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kung magsugod na gani ang pagkumpara sa isig ka tao, diha na magsugod ang gitawag nga kasina. Moingon man ka, kana sila, wa na sila'y angay. Ako, mao'y angayan. Matagpas akong amigo may suon, nalastin ako kahapon sa ka-engineer. Matod pa niya mga kaigsuunan, halos na niya naabot o naadto ang nagkalaing-laing mga nason. Ay usa siya ka sinaligan ni Gugongwe. Ay siyempre siya mo'y tagagama o mga kauban, tagagama o barko may suon. Kaya ako siya nga nahinabi while nag-travel ang muto mga kaigsuunan. Inang na mga igsoon sa itong kinabuhi, magkaingutan nga. Ulang taon sa atong isikatao ba? Na dili lang yun kayo kanang gitawag nga sa iyang pagkatao. May ingon ta maigsoon nga nasa gitawag nga yano nga pagkatao, pero law o kaibalo. Mula sa atong kinabuhi maigsoon, dili na ito ikumpara. Kaya ang ilatawan na ba sa tao, ilatao na ba nang yung sikatao, may ingon dahil ang kinitawan, awag galing lang. Ato na ni masahon sa ilit ang atong oras nagkagana niya kanunay ko nagbisilis ang ulan din sa atong area din sa City of Balo. Niya may kusog ganito ulan kagabi may suot no niya. Klaro manggid kay kaniha nga video nang usok niya ko nang wala lang ta kayo may sayo-sayo o live tungod kay madungog pagod ang kusog sa hangin o niya. Dunay kusog nga hangin o dunay ko'y kusog nga ulan. Ato ning basahon ang ikaduhang Korinto kapitulo 10. Versikulo 12 hanggang sa 17. Ang kinabuhi ni Apostol Pablo, wala niya gipasigarbo ang iyang kaugalingon, pero iyang gidipinsahan ang iyang pagka-apostol. Wow! Ikaw doon na kay katungod nga mo dipinsa sa imuhang katungod.
Pero wa kay katungod nga mo kumpara ngadto sa uban. Amen ba? Diya sa kinabuhi sa usa ka tawo nga imong i-relate mga igsoon sa usa ka sitwasyon nga duha ka mga tawo miadto sa simbahan nga naghalad sa ilang abot sila sa tagsa nila ka di income sa ilang ipangitaan mga igsoon. Ang usa ka tawo negosyante, ang usa ka tawo nga maniningil sa buhis. Siyempre kung mag-ingon ta nga ang usa ka tawo maniningil sa buhis, dili siya maing relasyon sa kay mo ingon man ang tawo may sud kini tawhana limbungan gani kay maniningil binis buhis. Samantalang ang usa ka tawo nga doon na po'y kwartahan nga naghingapin, iyang ikumpara dayon ang iyang kaugalingon, ingon siya, dili ako sama ani nga maniningil sa buhis. Naghatag og ikapulo sa kaduha sulod sa usa ka semana or kadaghan mga igsoon. Pero hinumdumi kapito siyahang kanyang pangitaan. Samantalang ang usa ka maniningil sa buhis tuaras layo, gani dili siya mo hangad sa langit kay maula sa Ginoo. Lord, yuko ang aya nimo. Isa may nahimutan sa Ginoo. Katunggang karboso o katungko sa kamaniningil sa buhis nga nagpamukpok mismo sa iyang dugan. Lord, dili ko ang aya nimo. Ikaw ug ako ang ayan batas Ginoo. Dili oy. Salamat tas Ginoo mga kaigsunan nga nakita tas atong pagkamasalay ko. Sa kinabuhi ni Apostol Pablo kaigsuon usa siya kataong balasubas. Maldito man bunto. Siya may hinungdan nga namatay si Esteban. Pirmahan man niya kapin. Sa panahon nga wala pa siya nahimong apostol atong panahon na. Apan sa dihang nabuta siya, nakatagamtam siya o balatian nga kahit-hit kadulong. Even si Ananias mga kaigsunan na handlo kani nga gisugo sa Dios. Ananias adto anang usa ka tawo diha. Kinsa may ngalan si Saul, o dili na may tingali ko kay isog naman na. Para lang isog na wa na may kahayag may isog. Kaman kay suko mas Ginoo, tingtahon si Ananias kung naayo si Apostol Pablo. Sa kinabuhi ni Apostol Pablo may isog bisag usaon dili man tay kakumpara. Bisag karo, bisag sa imong silingan, bisag sa simbahan dili ta ay kumpara. Kung unsa may trabaho nga gipiyal sa Ginoo karon nimo, ala madayon na. Kung magkumpara ka ni tas uban kay so diha kita magsugod nga mahimot ang garbuso atubangan sa tao, labaw sa tanan atubangan sa atong Ginoo. Magsige ra matagpamantay sa mga sayop sa uban, pero wag gani tagabantay sa sayop nato mismo sa atong kaugalingon. Hello. Trabaho ang ipabuhat nga imong trabaho nga gipiyal sa Ginoo kanimo karon. Ayaw paghilabot sa uban nga trabaho. Ingon dire maigsoon ato ning pasahod. Naguluhan ni o gidipinsahan ni Apostol Pablo ang iyang pag-apostol. Ingon diri sa hiding, gipanalipdan ni Apostol Pablo ang iyang pagka-apostol. Modrikta ko sa versikulo 12 ngadto sa 17. Mao man ni atong hiding mga iso. Ingon diri, hinuon dili kami mga has aron ilhon o itandi ang among kaugalingon ni adtong naghuna-una nga labaw sila. Di ba? Naagyo na maghuna-una nga mas labaw sila. Nakikitandi pa si Apostol Pablo? Wala. Muna sa kinabuhi gani maigsuon, makitandi na gani ka, makikumpara na gani ka, even sa imong silingan, sa imong gisuon o sa imong mga relatives, diha na gyud ka nagsugod. Hinumdumi ang resulta anak kasina. Magsige na lamang tagpamantay maigsuon kung sa kalihukan sa uban. Pero wala kabantay mismo sa atong kaugalingon ng asa na tadapi. Hello. Mao nga dapat dili na ito ikakumpara. Kung naa kay katabang sa imong sigataw, hala tabang. Kaya ang matagtaw din is kalibutan ng kalaing-laing levels o kahimtang sa atong kahimtang din is kalibutan.
Kung doon na kay ikatabang dili nunid na sabnang imong ibandilyo sa tibok kalibutan, ako dako ko kahago, dako ko pagtabang, o wala pa ko, wala yun mo. Nagawin ka na sabta. O kwintahan tas Ginoo, natay kahatag sa Ginoo. Tanan ganaan nato gikan ni sa atong Ginoo. Dili ni gikan nato. Magpasalamat ta nga ikaw ug ako gipiyalan ni anang trabaho nga wala gipiyal sa imong silingan, wala gipiyal ngadto sa uban, wala gipiyal sa ngadto sa ubang mga tao, kundi naa mismo nimo. Kung doon na may mga sitwasyon, doon na may mga balatian, asa na mata na ang Ginoo? Kung diha man kita kutob, awasap tay mahimo. Kay bisag adunahan pata, bisag kwartahan pata, bisag tabunan pa ang atong pisikal nga bahin diha sa ospital. Kung kuhaan nga gininawa, diha ra gyud ta. Apan hinumdumi igsoon, kung ang Dios maghatag panimong laing panahon dinis kalibutan, usbon ang dagan sa imong kinabuhi o gininhawa igsoon. Amen ba? Dili magyud ta kadug gudlok sa atong usa ka ginhawa, even sa atoang sakit. Dili pwede maingsoon nga moingon ta mumahi tas ginulon nga nung ako may naay sakit nga sama nini, nga nung wala manis ako mga igsoon, wala manis ako mga silingan, wala manis mga tao, nga nung ako may si Job sa kinabuhi ni Job, nagmahay ba siya? Wow! Giatubang niya ang tanan, even sa iyang pamilya. Diya sa pagtuon sa balang kasulatan, kanus amatang magkaton. Wala na siya magmatir, bisag mag-eskwela patag Bible school. Kung wala nato gikay kinabuhi ang pulong sa Dios, mahimo na gitang garboso. Amen ba? Atong ikumpara ang atong kinabuhi ni Apostol Pablo pagkalayo argyo. Mao nga sa atong kinabuhi nga pagka-Kristohanon igsoon, kung magsugod na gani ang atong kasing-kasing, una-una mga panglantaw, ikumpara nga to sa uban, magsugod sa kagahugno sa imong pagkatao mismo. Amen ba? Ato ning masahon. Si Apostol Pablo tan-awa ra gud iyang mga mensahe. Hinuon dili kami mangahas. Tan-awa. Wa siya mangahas aron ilhon ug itandi ang among kaugalingon. Ni adtong naghuna-una nga labaw sila. Kay ang mga tao nga naghuna-una nga labaw sila, labaw gina sila. Di guna papiog bisag unsaon. Labaw sa kanang di kasabot sa balang kasulatan. Bisag mag-eskwela patag Bible schools, pila ka tuig. Amen ba? Ni adtong naghuna-una nga labaw sila, pagkabuang gayon nila. Ayay. Ingon si Apostol Pablo, pagkabuang lagyon nila. Kisay kasulti, si Apostol Pablo, dili ko. Naghimo sila ilang kaugalingon nga mga sukdanan aron pagsukod og naghukom sa ilang kaugalingon. Kung magsugod gani tag kumparas uban, nagsugod lang sa taghukom mismo sa tong kaugalingon. Maglantaw lang gani tag sayop sa uban, huna-huna nga mismo sa tong kaugalingon otro putang sa lawayon. Amen ba? Hinulong kung unsa may gibutang o gipiyal sa Ginoo kanatot karon, pasalamatan nato ang Dios. Himayaaw nato siya. Dili lamang mahimaya di ay nato ang Dios, kung dili ta kakumpara sa uban. Atong yung ipakita sa atong isikataho,
Hinumdumi mga kaigsunan, ibin gani sa paghalad, ibin ang imong kapikas nga kamot. Dili na pwede nimong mistil pa nga pabalang. Kung nagtabang kasi yung isikataw, di tabang. Dili kay mo daot o tas uban nga nakatabang ka sa imong isikataw. Masalamat tas Ginoo kay ang Ginoo mo panalangin na to. Amen ba? Kung watay katabang, diwa. Kaya nagdepende man na sa level sa kinabuhi sa tao sa kalibutan. Ikaw o ako kung naa ka sa taas na level, halatabang. Yatong nagkinahanglan ng tabang. Ingon din ang Exxon, apan wala kami maghinobra sa among pagarbo, kundili kundili gipasubay namo kini sa mga utlanan nga gilatid sa Dios alang kanamo og kini naglakip sa among buhat diha kaninyo. Ibig si Apostol Pablo wala sining lapas sa limitasyon sa utlanan kundili nagbase siya diha sa balaang kasulatan. Kung ikaw ug ako nagtuon diha sa mensahe sa Ginoo, dapat magbase ka diha sa balaang kasulatan aron dili ka mulapas sa utlanan ibig sa kahintang sa imong isikataw nga imong ikakumpara sa level sa imong kahibalo. Amen ba? Ngano man dunay mga level sa tao sa una-una nga naing taon sa ubos nga kahintang. Kung diha sa pag-eskwela mo so dili sab nimo ikakumpara ang puro mga estudyante, puro na mga bright na asay maglisod o catch up dayon sa leksyon. Mao nga ang mga magtutudlo kabalo na sila ug asa man sila ibutang. Kay naay mga bata na dili kabalo mo basa pero grabe pa-drawing nga. Dili kabalo mo basa pero adto sa game pete kaing modula. Amen ba? Na ay mga dili kabalo, dili bright pero nindot kay mga tingog. Mao Hinuoy ni sikat. Hello. Daghang mga bright mga kaigsunan wala sa kahuman. Daghan pong igo-igo ra, mauno na himong profesional. Amen ba? Kay ikaw ug ako dinis kalibutan ang Dios nagkalain-lain gihanay ugasa ug hiyas kun asa ka. Apan wa tay katungod nga ang atong hiyas karon ikapasigar mo, ikatandi sa uban nga wala sa uban nga naa nimo. Hello. Ang angay natong buhaton, pasalamatan na to ang Dios. Lord, salamat nga imo kong yatagan niini. Kung nakaangkot ang mga genuine nga mga butang, pasalamatan na to ang Ginoo. Kung ang uban nagkaangkon og mga puyay nga mga sakyanan, pasalamatan na to ang Ginoo. Dili kay ay kanang iyang sakyanan dauton man na. Lokal maguna China, kinira pang China mo mabutan. Lisod isuot. Muna sa atong kinabuhi may igsuon, daghan kayong mga angay panato nga usbon sa atong pagkatao, isip alagad sa Ginoo. Alagad matas Ginoo o dili, daghan pa kitang ulusbon. Magsugod na ganit at kumpara. Nagsugod na ang gitawag o kasina. Di na bagay na makuha maigsuon. Hindi ka magpa-koreksyon jas pulong sa Ginoo. Kaya mawala ginang pailom anak. Magarbo sa tap, magarbo ginang tawa anak. Ingon diri, apan wala kami magkumpara. Tanaw na si Apostol Pablo o magani sa magkumpara nga grabe kay ang kaagi kaniadto. Nababay tao magkaigsunan sa kalibutan karon nga buhi pa kasama kang Apostol Pablo nga mahusulat unya dinis Biblia. Wala. Apan wala kami maghinubra sa among pagpagarbo kundili gipasubay namo kini sa utlanan nga gilatid sa Dios alang kanamo ug kini naglakip sa among buhat diha kaninyo. Wow. Nagpatay anang utlanan sa yuta may daghang nagpinunggutay og liog.
Kano man, usok-usokon sa nang utlanan. Bisag na apag gibutang utlanan. Alapos mo. O niya ang kasikbit sa initon sa buo. Magbinairay nagsundan. Nya ini ko man, kisa may mag-antos, o kisa mga matay magkaigsunan sa duha. Kung na napili, preso. Kung na namatay, agwanta. Ay kung inang paingog langit. Nag-ingon ba ay ang kasulatan maigsuon nga kung diha sa kahimtang maadtog langit. Di oy. Base sa balang kasulatan. Ingon diri sa 14, kamo anaa sa sulod sa maong utlanan, busa wala kami maglapas niini, pinaagi sa among pag-anha kaninyo, aron pagdala sa maayong balita mahitungod kang Kristo. Si Apostol Pablo iyag yung gisunod ang lagda diha sa Biblia. Wa siya mulapas sa utlanan. Wa siya mangyatak sa katungod sa uban. Ang iyahang gituman kung unsay gisugod sa Dios maursap iyahang gibuhat. Amen ba? Kung unsay ipaabot nga mensahe gikan sa atong Ginoo, maura po'y dapat atong ipaabot. Versikulo 15, wala kami magpagarbo sa buluhaton nga nabuhat sa uban, lapas sa mga utlanan nga gilatid sa Dios alang kanamo. Matagusan nato namatay limitasyon. Namatay gihanay. Diya sa simbahan kung maayo kang mugitar kanang uban, dili. Di pasalamati ang Ginoo nga maayo kang mugitar. Kung maayo kang mulin, maayo kang mudram, maayo kang muwali. Wow! Maayo kang mo praise and worship. Kay diya magkun sa simbahan kung doon na yung mga comparison. For example, doon na yung mga music team nga nagkalaing-laing music team o nagkalaing-laing nga gyatagan diya sa simbahan. O niya katong wala katukar, niya labi ng karbohon, dili man itong musayaw, maingon man itong murag sayop mo na siya. Mapay ako anak, kay sikat pa ko, kabalo man ko. Hello, dili mo lukso. Dili na mo hatag o panahon maigsuon kay mo ingon man nga. Karing grupo ha, kay labi na mudapig-dapig maigsuon. O niya, mauman na ikahimutas sa Ginoo, dili. Wala ang idea simbahan. Magkumparahay naman. Magkumparahay nagwali. Moingon na yung maigsoon nga, may pa mo ako muwali diya sa. May pa man kumuwali kay ni pastor, ni pastora, ni sister, ni brother. Kada bang mentalidad nga inana, mapagtukod og simbahan oy. Pagkapag simbahan. Mao ni rason anak. Mao ni tubag dili kay kumpara nimo kagalingon na napagtukod. Unang daghang kay mga organisasyon karon. Dili ra na ko na i-mention. Usa sa atong amigo mga kaigsunan. Isa piting gubutay ko man. Na nag-away. Kumo ba? Yung sa may kahimtang, nagkasuhan ay. May ang sol, waon ang sol. Na, umagal. Hindi ba mga kaigsunan din is kalibutan may sol, kining tanan, iko ang magutang gipiyalan namin. Kung kinsa gipiyalan, di ka na ko ihatagan na itong panahon. Kung dili man kita mo gipiyalan, matay katungkol nga magsamok-samok, kaigsunan. Mamagani mga kaigsunan, una-una at tutuki na unang imong kaugalin usan ng paglantaw sa uban. Aron ta dili mahimong magkumpara sa uban mga kaigsunan, even sa imong mga igsuon o sa uban pang mga tao. Matod pa diri mga igsuon, naglaom hinuon kami nga motubo unta ang inyong pagtuo o mulambo ang among pagbuhat uban kaninyo. Si Apostol Pablo mga igsuon, iyang giparangkahan nga kami wa mi mamulapas sa utlanan nagbase ni diha sa balang kasulatan kung sa iba sulti na mo. Wala pa o ganit ang maigsoon, wala na gutay ang may komentitor na kita na
Ingon diri sa 16, unya makasangyaw na kami sa maayong balita sa uban pang kanasuran. Dili kami mangangkon sa buhat nga nahimo sa uban na eting iko ayaw pangangkon sa buhat sa uban nga wala ka nagpasingot, wala ka naghago, wala ka nagsakripisyo. Picture ako'y wa na ko'y angay. Kung sa imo trabaho, di ka na nakauulaw bepon mga igsoon nga imong angko na nang wala di mo pasingote. Pakanon imong pamilya mga kaigsoon na pinaspasan. Hello, mahimuot ka ang Ginoo. Dili kay ka dayon mahimuot ang Ginoo. Kay ang Ginoo hustisya o kaangayan katarungan. Kung sa ingon, unya makasangyaw na kami sa maayong balita sa uban pang kanasuran. Dili kami mangangkon sa buhat nga nahimo na sa uban sa dapit nga gihatag sa Dios kanila. Ang awara. Ingon si Apostol Pablo, dili mi manghilabot sa ubang mga tao nga sila magitiyal o gipundar sa Ginoo ni anang mga nabita. Pero karon maghilaw ganay. Ang magdiktima ang katong mga tao nga nagsineryoso, nga mo'y naghago, mo'y payuniri, mo'y nagsakripisyo, pagtukod sa mga simbahan. Mauunta na yung lantawon sa mga leader karon sa mga kasimbahanan. Hello. Kung nagdaghan kay mga pastor, mga pungkang, daghang mga alagad sa Ginoo na nag-irgo, kaya wala na kinaboy sumala sa balaan o pulong sa atong Ginoo. Dili masam na po na mamahayan. Lamang ikaw ug ako dapat magsunod ka sa kabubuton o plano sa atong Ginoo. Kung dili magido isuon, kung dili gani mangangkon lagi tag dili ato Hello, kasi mapoy maulawan. Kanang nangangkon o kanang nagsakripisyo? Kanang nagsakripisyo Youngstown corned beef. 6-6 na sarap. 6-6 na naman. Kinsa na maulawan mo isuon? Kanang nangangkon o kanang nagsakripisyo? Kanang nangangkon. Mo ingon gani kang nangangkon, kana mo igsoon ang resulta anak, ay nangangkon mo siya, pamatampan nga iya ha. Pero dili magyud maigsoon, kaya ingon si Apostol Pablo tanawa ron. Ingon siya maigsoon, unya makasangyaw na kami sa maayong balita uban sa kanasuran. Wow, dili kami mangangkon sa buhat nga nahimo na sa uban, nahimo na. Kung sa manang na, nahuman na. Nasugda na. Nahuman na. Dapat nga gihatag sa Diyos kanila. Wag yun mula pa si Apostol Pablo. Ala sige, kay kamo man, ala sige, padayon mo. Kay ako padayon sa ako. Kung unsa imong nasugdan, higala, ala padayon. Uban ang tabang sige. Dili kayo magsige kumpara. Ingon ang 17, apan sumala sa gingon sa kasulatan, hinumduman ko nato, sumala sa gingon sa kasulatan. Si Jesus kining pulunga kanunay kining gibatbat niya, kanunay gyud nagdipinsa. Sumala sa gingon sa kasulatan. Wala nag-ingon ang Biblia, sumala sa gingon sa title sa simbahan. Sumala sa sikta number 1100. Maluwas ka. Apan sumala sa gingon sa kasulatan, ang buot magpasigarbo, kinahanglan magpasigarbo sa Ginoo. Kinsa day angay nimo ipasigarbo? Dili ikaw, dili ako. Kung dili, kung magpasigarbo ka, ipasigarbo ang Ginoo. Kaya kung ang Ginoo ang imong ipasigarbo, nagpasabot nga ang kinabuhi ni Jesus ang iyang trabaho, imong ipasigarbo. Kung sa man si Jesus daw dili maayo.
matinabangon, maluluyon, mahigugma. Kung ang buhat ni Jesus imong ipasigar mo, wow! Padalanginan yung kasi di magtandi sa imong kinabuhi. Hello, panginaon ko sa matagkaroon o niya, dili mahimong babag inyong ubos nga laga, di isang lain pagkugtingog diha pinaagi sa mao nga kahimtang sa pisikal. Kutong sa itong makaya, ipaabot ang mga mensahe, aron ang mga mensahe, maghatod o kalaugan kasiguruhan sa matagpusan kakinabuhi tingis kalibutan. Ay kitang tanan, mga hana o mawagtang ragyuta, di sa kusa. Wala sa atong amigo, ingon siya, di ko magbalon, pastor, di isang piso nga tos lumpagana. Ay kung magbalon ko, magbiling ko katigayunan, awayan na ni sa mong mga sinigan. Awayan na ni sa mga tao. Ang akong ibilin, ang pagkamaayo sa akong isikata. Wow! Sa atong kinabuhi din sa kalibutan, talikdan na magunato ni. Profesyon, kaptangan, katungdanan, bahandi, dugo, ato tas binteryo, watera o unsay makaon dito mga igsoon nga bakterya siyota mga igsoon. Mientras mo hipata, buhata, kutong sa mahimo, ang pagkamaayos Ginoo, ipasigarbo ang Ginoo. E kung ikaw o ako, ang Ginoo mo atong ipasigarbo, nan ang ipasabot niya, ang iyang nahimo o ang iyang trabaho para sa mga tao, mausap na imong buhaton sa imong isikata. Amen ba? Apan sumala sa giingon sa kasulatan, ang buot magpasigarbo, kinahanglan magpasigarbo sa Ginoo. Ang tao tinuod kayong dalaygon, kung ang Ginoo mao'y moday kaniya. Ayay. Ang tinuod di ay nga mahimong dalaygon, kung ang Ginoo mao'y moday kaniya. Dili ikaw mo'y moday sa imong kaugalingon. Dili ikaw mo'y kumparar sa imong kaugalingon para sa uman. Kung dili ang Diyos mo'y mahimot nimo. Wow! Beisag unsang problema, beisag unsang balatian, beisag unsang kawaladon, hinumdumi ang ginumuhan ay niya ng tanan. Maumangani ayaw kabalaka, kay ang Diyos magapamuhat nimo, ang uban mo'y gamiton para nimo. Kung dili man makatabang ang imong mga igsuon sa imong panginahanglan, hinumdumi ang Ginoo mo'y mogamit og laing mga tao. Dapat atong palapdan ang kaalam-gikan sa Ginoo. Kung dili man makatabang si sister, si brother sa imong panginahanglan diha sa ospital, diha sa imong panginahanglan sa imong panimalay, hinumdumi magamit ang Dios og laing tao pagsuplay para nimo. Amen ba? Sa panahon ni Elias, may igsoon kinsay nagpakaon sa kabukiran. Ang uwa. Dili tao. Dili gobyerno. Dili si sister, dili si brother, si sister. Imong porsoso niya mga igsoon. Sa itong kinabuhi, magkaigsoon din sa kalibutan, ang Diyos ipasigarbo. Kay siya na'y maghanay, magpadalag mga tao para pagtagpo nimo. Amen ba? Mao nga sa itong pagtuon niya sa balang kasulatan, dapat atong i-examine kanunay. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Imogen Candelario. Good morning, Pastor, o sa tanan nga mga tinanggang viewer o listener sa Sen FM 95.3. God bless everyone. Amen. Tinuod yun. Dili ta pwede nga mulapaw sa utlanan. Even si Apostol Pablo, ningon siya, wala ko maglapaw sa utlanan, kundi nagbasi ko sa utlanan diya sa balang kasulatan. Kung unsay ipasulti nako ngadto sa mga katawhan,
mausap na akong ihatunggat ko sa katiling. Hindi na ito pagkapinan. Kaya kung ato ka ng pagkapinan, maemosyon, magamit siya. Wag na. Huwag nun. Kung sa giingon dire, apan sumala sa giingon sa kasulatan, ang buot magpasigarbo, kinahanglan magpasigarbo sa Ginoo. Nganong nag-ingon ang Biblia, kung ang Dios di mo ipasigarbo, ang pangutana, kung ang Dios naani mo, kung unsa iyang kahimtang sitwasyon, kung unsa iyang batasan, kung unsa iyang kinaya, naani mo, naana ko, it meaning to say, maluluyon ka. Hello. Musabot ka sa kahimtang sa katao. Makabalo ka sa level sa matag-usa. Kay ang Diyos mismo nagahin o naghatag o nagkalaing-laing hiyas o gasa kung asa siya. Wow! Diya sa simbahan mga kaigsoon, nagkalaing-laing hiyas ang Diyos. Mo hinungdan kung ayaw ikakumpara, kung master ka niya, pasalamati ang Ginoo. Kung maayo kang tingog, pasalamati ang Ginoo. Ayaw ka tao itong biyapa. Kung dili ka kabalong mo gitar, na may uban kabalong mo gitar. Kung maayo man po ka mo gitar. Wow! Ikaw o ako kung unsa may naa nato karon, ipasigarbo ang Dios. Kaysa diha nga ipasigarbo nato ang Ginoo, siya na maoy muhatag, muhantay, o mupatubo pa, labaw pa sa imong hinahuna sa imong kinabuhi. Ingon dire. Versikulo 18. Ang tao tinuod kayong dalaygon, kung ang Ginoo maoy mudahig kaniya, o dili siya ang mudahig sa iyang kaugalingon. Natanawa na. Mahimo daing dalaygon ang Dios, mahimo daing dalaygon ang tao. Kung ang imong pagkatao, ang Diyos mismo mo'y mudahig kanina. Kung ang Diyos mo'y mahimuot nimo, igsoon, dili siya makapukong pagtagbo, pagsuplay, pagpaanay. Kung mapakyas man ka sa imong igsoon, mapakyas man ka sa imong silingan, mapakyas man ka ni pastor, ni pastora, mapakyas man ka sa ubang tao, kay matagpusan nato, doon naman tayo gitawag nagkalaing-laing panginahanglan, nagkalaing-laing obligasyon para sa atong kaugalingong pamilya. Doon ay gamiton ang Diyos pagsuklay sa imong panginahanglan. Hindi ba? Imo pagyupikon ang uban, nadili ang ayan o takos nga makatabang sa imong panginahanglan. No. Hinunua atos Ginoo, Lord, nasayod ko gabayan. Ikaw ang akong ipasigarbo. Ikaw ang akong ituloy. Ikaw ang akong ibayaw. Ikaw may bahala sa pagpino. Ato ning basahon ang Santiago Kapitulo 4, versikulo 10. Atagan ako ning panahon. Ingon ang Santiago Kapitulo 4, versikulo 10. Gikan ni Pastora Imagine, mga kaigsunan, gikan sa kisi. Salamat sa Ginoo sa inyong mga. Ingon dire, pagpaubos ka mo, atubangan sa Ginoo, o bayaw ka mo. Kung sa dahi buhaton, pagpaubos, dili pagpataas, dili pagpasigarbo, dili kasi, dili ikumpara. Ay mismo si Apostol Pablo, wala siya mulapas, bisan sa utlanan. Ingon siya, kung ang Diyos mo inatahimutang ninyo niya, hala, continue, padayon mo, kay padayon sa ko. Unang din na sa social media, magsigig ergo, bayangay. Ingon ang panultihon. Panultihon, abot katag panultihon mga kaisunan. Panultihon, Kapitulo 21, versikulo 4. Ang taong dautan, mapahitason. Ayay. Unsa di ay ang taong dautan mapahitason. Kung mapahitason ganita, dautan ta base sa balang kasulatan.
Manginungdan, ingon ang bersikulo sa ipabasa na to, magpahiubos ta atubangan si Ginoo. Sa ipaambit ni Pastora Imagine Candelario sa Santiago, Kapitulo 10, versikulo 4, ako ni basahon unya, usak ko padayon sa manultilo. Ingon diri, pagpaubos kamo atubangan sa Ginoo o bayawon kamo niya. Kung sa may nindot paminahon, ikaw nga mubayaw sa imong isikataw o ang Diyos mubayaw nga sa usa ka tawo? Kinsay labaw, tawo o ang Diyos? Diya na to basihan sa pagkinabuhi. Kung ang Diyos gani mo'y mutuboy nimo, walay bisan insang tao na makapaggang. Walay tao na bisan kinsang organisasyon na mo'y judge sa iyang pagkatao. Siyempre, Diyos na. Ikaw o ako pangandam. Usa sa atong kinabuhi mo ituboy sa Ginoo. Bisan imo pang silingan, mag-uulan na. Bisan imo pang iso, mag-uulan na. Bisan ko pang mga tao, mag-uulan na. Kaya ang mutuboy kanimo, ikaw o ako, ituboy sa atong Ginoo. Kapano na tayo buhata? Buhata ang ipabuhat sa Ginoo, kay siya malipay kanimo. Mayong buntag, Pastor, dalaygon ang Diyos sa tanan niyang mga anak. Ang pulong kanunay nga nagpahinumdum sa tanan. God bless you. Ika ni Brother Arnando Inglaterra from Samal. Kamusta mo diha sa mga Inglaterra family from Samal? Sa kinapuhi usap ni Brother Papdino Mingito Garcia from Lapu-Lapu, Cebu City. Blessed morning, Pastor, dalaygon ang Diyos nga sa kanunay nag-atimat kanato. Wow, salamat sa Ginoo. Ato pasalamatan ang Ginoo nilingtad na udapit sa kabuntagon. Hangtod may kinabuhi, hangtod may kininhawa. Isa nakalain ang atong tingog, padayon ta diya sa pagpaabot sa mensahe sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Candy Silva. Kumusta mo diha sa Bay City? May butag, Pastor Sam. Thank you, Lord, sa maayong kabuntagon. Great lang ko sa tanan nga taga Mani Alas. Request kong song, Pastor. Labod, salamat, and God bless us all. Ako di katagan o pagtagan magkaisunan o sa kumupadayon dito sa atong mensahe sa panunihon. Ang taong dautan, garboso, at inoon mag-iman. Ato sa dikit lima kaisunan ang laboda. Germ protection. Okay, mauni request ni Sister Candy Silva, Labod by Victory Pan. Pinagisahin mong lalabot upan sa pagtuo, gawaton ko ang kaayuhan sa balatian. Okay, padayong tawag kaisunan, mga pinanggana mo mga follower of listeners sa Sign FM 95.3 sa dayan sa inyong pag-radio. Atong isunod mga kaisunan ang request ni Pastor Imagine Candelario. Request kong song, Pastor, matinod anon ka. Ano na yung mensahe si Brother Arnando Inglaterra? Okay lang, Pastor, maayo kayo ang Ginoo. Salamat sa Ginoo sa mga Arias family mga kaisunan. Labi na sa kinabuhi usap ni Pastor Argos Arias from Bacong. O kano na sila mga plano mga kaisunan sa pagpundar ng FM Radio diya sa Tawis.
Time welcome mga kaisunod na po yung mga Dunay FM radio diya sa Dapit sa Dawis. Kauban ni sila mga kaisunod kanito ni Pastor Renato Saison diya sa Pasay mga kaisunod. Nasalamat sa Ginoo, makaabot lang yun ang mga lagad sa Diyos diya sa mga blaton para sa iyang himaya. Ikaw o ako, pinagi nila na akong programa. Nagibiyang sa Ginoo, ikaw o ako, nagkakaila-ila diya sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Ang sunod din yung magkaisunan na request ni Pastora Emijen Candelario, magtinod-anod ka. Lusaw, ayaw ako milaguhi, hinintahintang nag-aantos, ako nagpaubos. Sa pagtuo, nawaton ko ang kaayuhan sa balatian. Kaya salamat sa Ginoo mga iso na kung nakatagan o pagtagaan ang mga request awit makalangit dinig matakang namin sa kabuntagan. Ikaw ang kagahapon, nahulog sa walay katapusan. Yan ang pamuhay. Atong oras karon alas 6:10 na sa kabuntagan. Abot na ang panahon. Ato siyang pasalamatan sa iyang pag-atiman at lang karon na Merkulis. Abit sa 5K sa Rodrigo. Una request si Brother Captain ng ito, request mo sinasamba kita. Ako na yun yung ipasulong mga kaisunan na kayo ang mga request. Iba ni Pastor Emitin o ni Brother Captain ng ito, sinasamba kita. Salamat sa Ginoo sa mga pinangga mga followers ko sila sa side FM lagi may free. Ako sa tanan ka namin ako sa FM Radio, ina sa Kabukiran sa Kayawan City. Ako sa Kabukiran sa Tanay City. Ako sa Kabukiran sa Bay City. Negros Arieta. Salamat sa Ginoo sa pag-ong big sunod karon sa atong Facebook Live, sa atong live streaming, si Ma'am Ellie Mario Dumao. Salamat sa Ginoo sa inyong mga pinahoy, Ma'am Ellie Dumao mga kaisunan na buwas sa atong programa. Maikot ang gagawin ka na diya. O sa kanan ng mga magpumulo din sa South Bayan. So, so mga kaisunan, mag-anong ka o kasunod na awit na isuon sinasamba kita requested by Brother Captain of Bendito Garces from Lapu-Lapu, Cebu City. Wala kay maikumpara, wala kay kapareha, wala kay naiba, nakiusaran ka sa among presensya.
atong oras karon alas 6:13 na sa kabuntagon. Ining maulanon nga panahon na Ginoo magaban ang magabantay sa matag sa natong kinabuhi labi na sa atong pagtrabaho. Asa matagikan wa kay sun asa matagi pahilo na gipayalay sa atong Ginoo ato sa ning ampingan Jason. Matinod-anon ka, requested by Pastora Imagine Candelario. Next song is Sinasamba Kita. Ako raning itlima kay sunan, sunan ini nga awit. Song by Kambua. Victory Band mga ison. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Ilaban na sa tanan karon ako sa Facebook Live Luzon, Visayas, San Mindanao. Kumusta mo higala? Kumusta mo mga sir, mga ma'am, mga brothers and sisters in Christ? Wala itong sila magkaisunan ang Taiwan. Tingali nun ay linog itong milabay nga mga panahon. Tingali na ito sa gitawag o in magnitude ang ikosgon may soon. Una ka, atong pasalamatan na Ginoo sa atong kinabuhi usahay ang atong kinabuhi din sa kalibutan. Kusog pa sa linog, uyogon ta sa problema, uyogon ta sa kawalanon, uyogon ta sa balatian, uyogon ta sa mga sumilanon nga dili magaya sa atong kasing-kasing o sa atong kasing-kasing una-una. Pero ang buhupay ni Anak Baison ang mensahe ng Diyos Ginoo. Matindod-anon ka. Ingon diha sa Salmo 18 versikulo 25. Matindod-anon ang Diyos, di atong matindod-anon kaniya. Higpit ang Diyos, di atong higpit kaniya. Walang ining ato ka programa karon Baison. Hindi ubos kalagan. Inyo lang yung maklaro at ingong video paos lang kita Baison. Niya, dili yun kayo ang performance sa itong tingong Baison, pero dili pa mo ni maimong babag aron dili na ito mapabot ang mga mensahe sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo itong ipanayon sa pagbasa Baison din sa mga panultihon nga nag-ingon diha ang mga igsoon nga ang taong daotan garbuso. Kung dili na magpag-garbuso Baison aron ta dili madahimong daotan. Amen ba? Kaya ang kinaiya sa taong daotan garboso, ang bumiro, tigpagawal, tigpanginambog, tigpangwinta, sa panihang Baison, na mas maayo pa kay sa uban, tigkumpariso, tigkumpara. Pero ang Ginoo, kung ang sa katao nga sama ni Anak, naana ang kasina. Bato-bato sa langit, ang maigo, huwag sanang magalit, kay ito ay talagang totoo. Ingon nila sa panutihon, o niya sunod nili nga song Baison, sinasamba kita. Ato sa nag-irindi Baison. Sunod din nga song sinasamba kita, requested by Brother Pops Dylan Miguito Garces from Lapu-Lapu, Cebu City.
hinango, ilinis at binago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko Sinasamba kita. kalimutan. Requested by Brother Pap Zilon Mengito Garces from Cebu City. Padahal kita mag-aisunan kung doon na pa mo yung mga mensahe may son. Labi ko'y sambihan. Ano na yung mga mensahe sa akong amigo may son. Ako lang yun yung Diyos ngayon at ato ko pa may son. Salamat sa Ginoo sa inyong maginaboy. Manayon kita mag-son din sa Panuntiyon, Kapitulo 21, versikulo. Sa'yo lamang ilalakan bilang Sa versikulo 4, may son, ang tao daw taan, mapahitason. Inoolin. sa Kaya ang tao maayo may son, magpabilin na yun ang maayo. Isang kung sa kay buhato sa eksika tao. Magpabilin na yun na siya maayo, isang kung sa isap na siya bumanos. Sinasamba kita, pinupuri kita, ang pangalan mo'y itaas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ikaw din may son sa Panuntiyon, Kapitulo 21, versikulo 4. Ang mga taong dautan sa ilahang pagkamapahitason o garbo, gigamhan. Unsa di ay ang tao nga gigamhan, aming salamat sa Ginoo. Upan lang daw may son. Ipadayon kita mag-aisunan, unsa di ay gingon diri. Ang mga taong dautan sa ilahang pagkamapahitason o garbo, gigamhan o kining kasalanan. Wow! Unsa day ang taong dautan? Garboso. Sa ilang pagkagarboso, gigamhan sa ilang pagkagarboso. O kining isa ko dili, kining kasalanan. Meaning to say, kung ikaw o ako, o sa kakataong garboso, o sa kakataong mapahitason, o sa na siya kasayop ato bangan sa atong Ginoo. O nga samtang buhi pa ta din is kalibutan, dapat atong paningkabutan ang insakto o ang Ginoo mahimot pa nato. Samtang buhi pa ta ang apinan. Sa bisan unsang kahintag sitwasyon, nabuabot sa atong ginabuhi, sa atong trabaho, sa atong negosyo, sa atong nag-comply sa kalibutan. Dili na to tapos o kagayan, katong ikatantik kadto sa uban. Kay magpasalamat sa Ginoo na ikaw ug ako ipiyalan ni Ili tanan. Unang atong pasalamatan na Dios sa atong lalasti kahapong adlaw matod pa niya. Dili gibase sir. Taas magka-grangko, taas magka-oksweldo. Pero na po yung mga sitwasyon na dili agayan. Ano man, matod pa niya, igasto siyang 5 million sa itawag nga para sa iyang pamilya. Tungkol kayo na sa mga problema na bahin sa itawag ng sakit, mga sakit. O niya, inilang na kong ibitsyon ang iyang ngalan, matod pa niya, ang atong panahon na nakapsyan yun ang iyang asawa sa gininawa atol sa pagpanganak. O na nga, while siya dito sa laing mga nason, ito iyang hintay sa gimater. Nataas ka sweldo, nako kang income, apan doon ako yung mga pangitabo na dili ni mo mapugan. Manang ikaw o ako, ato lang yung pasalamatan ang Ginoo sa atong kahimtang. Salamat sa Ginoo, wala na tingali mga request sa awit magdalangin. Ang pagipanayon makaisunan ng atong mga mensahe, ang atong oras karon alas 6 na gyud kape.
Kung sa tanan nga nagasunod din nga ato nga programa, dini sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Ano na yung mensahe si Brother Pops Silong Mengito Garces gikan sa Lapu-Lapu, Cebu City. Ito yan kaniya ang tanan niyang kabalaka kay siya adunay kahingawa. Unang Pedro Kapitulo 5 versikulo 7. Ato ning hatagan og pagtagan aron mapabot sa itong magkaigsunan din sa mga kabukiran sa tanan nga mga follower of listener sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Kita ni Brother Pops Silong Mengito Garces, unang Pedro Kapitulo 5 versikulo 7. Ato ning masahon ingon diri mga igsoon sa unang Pedro Kapitulo 5 versikulo 7. Ingon diri mga igsoon sa unang Pedro Kapitulo 5 versikulo 7. Ingon diri, ito diyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya nag-atiman kanino. Wow, insay nag-atiman ang Ginoo. Dili si pastor, dili si pastora, dili sa simbahan, dili sikta sa simbahan, kundi ikaw o ako, kitang tanan giatiman sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Ang among pagkatiman sa mga kalag o sa mga diha sa espirituhanon nga bahin, mao ang pagpakaon diha sa espirituhanon nga bahin, mao ang mensahe sa atong Ginoo pinaagi sa balakason. Apan ang seguridad, ang kapaguhan o saban, ang panalangin, wala namo nagikan kundi nagikan sa atong Amahan nga mao ang Dios nga mao'y nagpakatao nato dinhi sa kalibutan. Ingon diri mga kaigsunan sa Galacia Kapitulo 6 versikulo 4 ngadto sa 6. Ang kasatagsa kaminsahe dapat atong hatagan o pagtagan. Ikaw ano na kay mensahe ikan sa atong Ginoo. Ako usab ano na mensahe ikan sa atong Ginoo. Itang tanan ano na mga mensahe nga ikan sa Ginoo. Atong abtingan o kalimahan kay pinaagi nini ikaw kanunay adunay kadauhan. Ingon ang Galacia atong basahon mga kaigsoon. Galacia Kapitulo 6 versikulo 4 ngadto sa 6 igsoon. Sunod ni siya sa Efeso. Ingon diri sa Galacia Kapitulo 6 versikulo 4 ngadto sa 6. Ang kasatag sa angay nga magsusi sa iyang kaugalingon binuhatan. Ikaw ako ayaw kong ingna mga igsoon nga uban mo'y nahibalo sa imong binuhatan. Ibig sa imong hangbana, sa imong asawa, sa imong mga anak, sa imong mga relatives. Maumagani nga watay katungod nga muhukom sa imong isigataw kaya wala pa tagabalo silang kasi-kasi. Amen ba? Ako wala ko kabalo sa inyo una-una. Naglagot ba mo sa atong mensahe? Kitchen appliances. Nalipay ba mo? Na-please ba mo sa atong mensahe? Nangaigo ba ta? Wala ko masayod sa inyo una-una. Mao nga ang matag usa mag-asusi sa iyang kahimtang karon. Amen ba? Diya sa banag asawa mao mangani nga dunay mag-irgo tungod sa mga panghuna-una nga dili mao. Wala nakasusi siyang kaugalingon o sikin sa sabsiya. Ang asawa wala sa magsusi siyang kaugalingon, sikin sa sabsiya ang banasab. Labi na nang moabot na nang gitawag og pangabubo. Kay ang tao nga kusog mga bugo mao kunay mag-una-una og pagbuhat og dili mao. Hello. Naguna-una naman negative. Muingon man na maigsoon ay maglaki na talaman ko, magbahin na laman ko. Hello. Sa atong kinabuhi dinis kalimutan maigsoon ikaw ug ako mga tubang ra matas Ginoo. Dapat mag-inapoy ang mata ko sa ako sa iba atong gibasahon na ingon diri. Ingon diri maigsoon. Ang kasatag sa angay nga magsusi sa iyang kaugalingon binuhatan kun maayo kini. Wow. Kung maayo na ang imong binuhatan di ipadayon.
Apan kung dili na, ayaw ipadayon. Imo sangpod yun na o dili maayo sa imong mismo sab nga kinabuhi. Kung maayo kini, makapasigarbo siya sa iyahang nahimo sa walay pagtandi niini ngadto sa nabuhat sa uban. Klaro. Sa walay pagtandi sa nabuhat ngadto sa uban. Kung ikaw nagbuhat kag pagkamaayo, dito ka bidaglory. Ayaw itandi ang imong trabaho ngadto sa trabaho sa imong isikatao. Kaya kung imo nang itandi, mukumpara naman ka maigsoon, labaw sa tanan, atubangan sa atong Ginoo. Mahimo matang maghuhukom ana. Mahimo matang way pulos atubangan sa Ginoo. Amen ba? Ano na pag-iminsahe si Brother Pabjilong Nigito Garcis? Unang Tesalonica, Kapitulo 18, Kapitulo 5, versikulo 18. Pasalamat kamo sa bisan unsay mudangat kaninyo. Kini mao ang kabubuton sa Dios. Di ba? Unsay angayan natong buhaton, pasalamatan nato ang Ginoo kay maunay usam nagkabubuton ikalipay niya. Sa bisan unsang kahimtang og sitwasyon nga moabot nato, di pasalamatan nato ang Ginoo. Dili kay usay mahitabo nimo na ana kay pasangilan si pastor, si sister, si brother magoy nakaingon ini, pero ikaw mao'y nagbuhat. Ayay, sa tupa imong sala, imong ihangin sa imong sikataw, nahimo ka makasasala, pinaagi sa simbahan, pinaagi ni pastor, pinaagi ni pastora, apan ikaw mo'y nagabuhat, ala atubangan na. Amen. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Sa tanan karon nga nagapaabot ang mga mensahe, labi na sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3. Kaya ito pinangatagag pagtagan mga kaisunan. Akong ipasalamatan ang Ginoo sa mga pagpaambit ninyo sa mga bulawanon nga mga mensahe, pinaagi sa pulong sa Diyos. Kung sa giingon niya, sa unang Tesalonica, Kapitulo 5, versikulo 18, pasalamat kamo bisan unsay mudangat kaninyo. Kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton alang kaninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Sa ngalan ni Kristo Jesus. Kung si Kristo Jesus mo inyong ipadako sa inyong kinabuhi, wow! Mausap ang inyong kinabuhi sama sa kinabuhi ni Kristo Jesus. Mausap ang atong batasan. Mausap ang atong pinulungan. Mausap ang atong nilimukan. Balik ka sa atong ibasa. Ang kasatag sa angay nga magsusi sa iyang kaugalingon. Binuhatan kung maayo kini. Kung maayo kini. Pero kung dili, mapadayon di ay. Kung maayo kini. Magpasigarbo siya sa iyang nahimo sa walay pagtandi niini ngadto sa nabuhat sa uban. Kung maayo ang imong gibuhat, ayaw pakitandi ngadto sa uban. Ayaw pagpanaot ngadto sa uban. Nga moingon ka, ako ra magoy nakahimo anak maayo. Kanang uban diha wag yun na. Wag yun agay. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Rhea Amante. Good morning, Pastor Sam. O sa tanan natong mga kaigsunan nga nagsunod ni ining maong programa. Request kong song, Pastor. Gamhanan ka. Thank you, Pastor. Ang Diyos kanunay magapanalangin ka natong tanan. Ano na yung mensahe si Brother Paps Jilon Benguito Garces. Amin, Alleluia. Dalaygon ang Diyos nga nag-atiman ka natong tanan. Ato ning i-play. Gamhanan ka.
salamat sa Ginoo sa request ni Sister Rhea Amante. Kumusta mo diha sa Tanay City? Ay buntag kaninyong tanan, labi na sa itong mga kaigsunan nga nagasunod din sa atong programa din sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyong mga rodeo. Ako lagi matagan o pagtagan mga kaigsunan ang inyong mga request awit makalangit. Kung di lagi mo maka-request may na sanglit na padayon ng atong mensahe. Ato lang sa hatagan o panahon, sanglit ang atong oras mga kaigsunan, alas 6 na pinagyon. Din sa Sign FM alas 6:34 na sa kabuntagon. Andam karon nga Merkulis, sa 20 sa bulan sa Nobyembre. Gamhanan ka. Wala kayo lang gamhanan. Ang Diyos lang yun. Una ka ng Diyos, may maghari ka na to. Si Jesus Christ ay papuyon sa itong kasing-kasing una-una. Gamhanan siya, ikaw o ako, magkinabuhi nga nun ay kasiguruhan ikan sa atong kini. Ato di kipadayon, ang kasatag sa angay nga magsusi sa iyang kaugalingon, binuhatan, kung maayo kini, magpasigarbo siya sa iyang nahimo sa walay pagtandi ngadto sa nabuhat sa uban. Wow. Ayaw ikumpara. That is comparison. Ayaw ikumpara ang imong maayong nabuhat ipadayon. Kaya ang Ginoo na mo'y mahimay. Ay ang Ginoo na mo'y mahimuot kanimo. O ang Diyos mo'y mahimuot kanimo. Wow. Panalanginan mo tas Ginoo. Lamposan, daugan, kasiguruhan, kabaguhan, sa dagan sa itong kinabuhi, hindi sa kalimutan. Wala lain pang explanation. Kaya ang imong gibuhat, makatarunganon, makadiyos, makatao, makabayan. Inis kalibutan, napatas kalibutan, nagpuyo ang gala. Wala patas langit. Hindi pata puro espiritu. Napamatas kalibutan, dapat makadiyos, makatao, at makabayan. Ang atong kinabuhi, dapat kabalutan, kabutagan sa itong isigang tao, kabalutan mo intindi. Kabalutan mo paabot o mga maanindo ng mga kinaiya sa itong isigang tao. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Debs Miguito Garces. Bahin diri sa ECC, Pastor, kay labot ang usang cellphone nako si Pops Dillon Miguito Garces ni Farm Lapu-Lapu City. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Napadayon mo nga nagasunod nining mao nga programa. Dili ni akong programa, kung dili programa ni alang sa matag usa. Nahanay lamang ang programa, nahatod lamang ang mga kahimanan, ug ang Dios nagagamit og mga tao nga maabot ni FM radio inaagi sa iyang pagkamayo. Inyong ubos kalagan, ibutang lang sa ining mao nga dapit, even way sweldo, huwag suhol, ang suhol ang kahago o sakripisyo, ang mosuhol nato mao ang Ginoo. Dili na ko ikumpara ang akong kinabuhi. Dili na ko i-matter akong kinabuhi. Unsay ako na-comply, akong pasalamatan ng Ginoo, kay ikaw ug ako ipahilo na sa insakto pinaagi sa atong Dios. Inigatak na ugapit sa kabuntagon atong ipadayon ang pagbasa. Ingon diri mga igso, kay ang matag usa kinahanglan magpasan sa iyang kaugalingong palasanon. Wow! Matapusan nato, maigsoon, ano na gutay nagkalain-lain nga palasanon. Ikaw na kay palasanon sa iyong pamilya. Mao nga doon ay sitwasyon o kahintang, hindi na maingon. Kaya itong mga igsoon, wala makatabang sa itong paginahangan. Siyempre na, itaw sila ay pamilya. Ang Diyos, magpadalag mga tao na makatabang sa iyong panginahangan. Kung dili man makatabang imo ang mga pagkaryente, dili man makatabang si sister, si brother, ang Diyos magpadala og lahing mga tao na makatabang kanito. Hinumdumi ang imuhang kapatyasan kung naa kay Ginoo, naa kay kadaugan, nga mas labaw pa unya sa imong kapatyasan.
Ang atong oras karon, bunto naman mga igsoon, moving lang yun ko sa inyo mga request awit makalang. Atong ipabot din sa ato nga programa mga kaigsoon. Atong basahon ang sunod din sa Santiago Kapitulo 4, versikulo 14, diha sa kasing-kasing sa tao naa ang kasina. Ayay. Asan di ay? Kung diha sa kasing-kasing sa tao naa ang kasina, bungkat na. Unang kanunay na itong ipapukaw sa Ginoo ang atong una-una. Ipa-examine. Kanunay na itong ipa-usi sa igsoon. O katong iplimang kaigsunan, hunong na sa pagtandi sa uban. Kung dili ta mo hunong sa pagkumpara sa uban, o na'y dalan paingon sa atong kapakyasan. Kung ang kanunay itang magpausisa, kaya diya sa atong ibasa atong basahon ang Santiago Kapitulo 4, versikulo 14, diha maguna sa kasing-kasing ang pulo nga kasina. Kung naa na ang kasina, nanasab ang pagkumpara sa uban. Santiago Kapitulo 4, versikulo 14, atong basahon. Wala ka mo masayod unsay mahitabok kaninyo. Ugma, sama ka mo sa kapon nga makita ng makadiyot o mahanaw. Santiago Kapitulo 4:14. Ingon diri sa atong kinabuhi mga igsoon, 15, mao kini ang angay ninyong isulti kung mauluoy ang Ginoo, lugwayan niya ang atong kinabuhi ug makabuhat kita sa atong buot nga buhaton. Ang buhaton nato maigsuon, maulang yun ang pagtungyan sa Ginoo nga maluoy siya. Kung lugwayan pa natong kinabuhi inis kalibutan, wow, dili ko na ikaw ang atos Ginoo. Pero kung dili man talugwayan, wasap tayo mahimo. Dili na to pasagilan si sister, si brother. Dili na to pasagilan ang title sa simbahan. Dili na to i-blame si pastor, si pastora, mao'y namatyan. Ay ikaw o ako, kung bisan unsay kahintag sitwasyon, kung lugwayan pa ang atong kinabuhi, lugwayan mo na atong kinabuhi. Amen ba? Bisan unsa pa nato kaanunahan sa kalibutan. Bisan bayran pa nato ang tanang hospital para lang malugwayan ang atong kinabuhi. Ang atong buhaton, maulamang ang pagpanginaon, maulamang na ang Diyos maimot sa atong kinabuhi na malugwayan patabilis kanimo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Angelica o Onamor, sa mga Onamor family. Good morning, sir. Good morning usab sa mga Onamor family. Maimot ang kanyang tanan sa bagong nagsunod o nakasunod sa atong programa. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother PCA Guarfield from Sikihor. Ano na yung mensahe? Good morning, Pastor Sapre Romano. Good morning sa kaninyong tanan niya sa Sikihor. Pati kumusta lang ni Pastor nalimot na ko maisuot sa taas ng mga panahon. Duhay lungsod mga kaigsunan, Pastor. Duhay lungsod, maayong punta kanyong tanan niya. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi ni Pastora Roslyn. Duhay lungsod mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa inyong mga panahon nila pinadiha sa Sikihor. Padayon lang kita sa pagbuhat para sa kahimayaan sa ato ang Ginoo mga igsoon. Labi na sa mga panahon na nagahim na nagkahimamatay ta impersonally na diha sa Sikihor.
Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi niningatan na og dapit sa kabuntagon. Unsay giingon diri maysoon, mao kini ang angay ninyong buhaton isulti. Kung maluoy ang Ginoo, lugwayan niya ang atong kinabuhi. O makabuhat kita sa atong buot buhaton. E kung dili kita lugwayan ang atong kinabuhi sa kalibutan, di kita kabuhat sa angay natong buhaton. Siyempre ang atong lawas magkasakit. Si Pastor Brawley Duhay Lungsod. Salamat sa Ginoo sa inyo mga kinabuhi. Pakikumusta lang ni Pastor Brawley Duhay Lungsod. Brother Walfer BJE. O sa imo nga pamilya, tayo welcome. Makabulo bisita lang ko diha. Although makaigsunan, dili naman kayo layo diha. Doon na may lister ang motor nga gibiyang sa Ginoo kanato o di lang yun kung makatapon dayon anytime, anyway. Bisan asa nga area labaw sa kanan diha sa Cebu City o sa Siquijor o sa kinatimukan sa Negros Oriental. Doon na tayo mga invitation. Malabot nga mga panahon, pero ang Ginoo lang yung mag-hatay niya ng tanan. Salamat sa Ginoo. Ato ni gipadayon magkaigsunan ingon ang 17. Busa ang tao nga nasayon unsay maayo nga buhaton apan wala magbuhat niya sala nakasala. Tanawa lang. Ang usa ka tawo nga wala mahisabak mahibalo sa iyang gibuhat. For example, kung na kay gitrabaho usa sa imuha nga trabaho, technician ka o giila ka nga electronic, electricity, automotive o niya wala ka kahibalo sa imuhang role o diba? Kung sa may ikasulti sa imuhang isikataw sa atong pagkinabuhi din sa kalibutan dapat mayroon Kristohanon ko sister, Kristohanon ko brother. Kumusta man ang kahintang nga Kristohanon, sister, brother? Nabuhat ba ang pulong nga pagka-Kristohanon? Haong ba? Diha sa Biblia. Ingon ang Biblia, nakasala siya. Ingon ang 17, busa ang tao nga nasayon unsay maayo, nga buhaton apan wala magbuhat niini, nakasala. It meaning to say, kung ikaw Kristohanon ang imuhang buhaton, mga maayong mga buluhaton. Makatabang, makaayo, dili makadaot sa imong isikata. Mao nga sa atong kinabuhi, dili nato pwede kanunay natong itanti ang atong kinabuhi. Dili nato ikakumpitin ngadto sa uban. Buhata ang tanan, nagibiyang sa Ginoo kanimo, o buhaton sa nako ang naa sa ako. Amen ba? Kung unsay gibiyang sa Ginoo sa akong kinabuhi, akong ipadayon ang tahas o obligasyon. Kung unsa usab nga gibiyang sa Ginoo sa inyong kinabuhi, wow, ipadayon kay ang Ginoo na himuon niya. Ay ang imong trabaho o ang akong trabaho, ang akong trabaho, wa mo'y katungod nga mangmudyan sa akong kinabuhi kay wa mo kahibalo sa akong kasing-kasing una-una ang Ginoo lang mo'y angayan o takos nga musilot o muhukom sa akong kinabuhi sa umalabot ng mga panahon. Ang akong trabaho din sa FM radio, sa social media, ang pagpaabot sa mensahe sa Ginoo nga wala naglapas diha sa utlanan kundili nagbasi ikaw na hibalo o ako diha sa utlanan sa pulong sa Ginoo. Even si Apostol Pablo ingon siya, wala ko naglapas sa utlanan, wa ko nang hilabot sa kinabuhi sa uban kundili nagbasi ko diha sa balahang nga kasulatan. Atong kinabuhi sa kalibutan, dapat ikaw o ako haom ang atong kinabuhi diha sa mensahe sa atong Ginoo. Kay siguro gyud kang panalanginan. Amen ba? Ang atong oras karon alas 6:48 na sa kabuntagon. Last nga mga bersikulo
Doon ay mensahe si Salmista David. Unsay ang mga mensahe? Ingon diri sa Salmo 73, versikulo 1, ngadto sa 13. Doon ay mga sitwasyon, mga kaisunan sa kinabuhi ni Salmista David, iyang gikumparar ba ang mga dautan o ang mga maayo. Usahay makaingon si Salmista David, nasida siya. Ingon siya, gano'n man yung mga dautan, may magkwartahan man. Mo grabe man ka nindot nga kinabuhi, pero nasayop si Salmista David. Ingon din mga guys. Sa atong kinabuhi, din sa kalibutan, kung minatarong ang atong gibuhat, wow, padayon. Ay di anak mga igsoon, mahimuot ang Diyos kanon. Ingon din mga igsoon, sa 73, versikulo 1, ngadto sa 13. Last nga mga versikulo nga atong pag-aamnitan. Ang Diyos maayo gayod sa Israel kanila, nga putli o kasing-kasing. Kinsa na maayo ang Diyos, kinsa man ang iyahang ipakamaayuhan katong putli o kasing-kasing. Ang pangutana, unsa may atong kasing-kasing karon? Putli ba ni? Unsay kahimtang sa kasing-kasing nga putli? Amen. Ato ni masayran kung unsay kahimtang sa kasing-kasing nga putli o sa kasing-kasing nga daot. Atong basahon sa unahan. Apan ako hapit na kawat-i sa pagsali. Pero wag siya kawat-i pagsali kay hapit raman. Unang sa atong kinabuhi mo ingon ka, hapit na gyud ko kawat-i sa paglao, pero wala gyud ka kawat-i kay hapit raman. Diba? Si Salmista David ingon siya, hapit ako kawat-i Ginoo. Kay nasinakos mga tao, unang ikaw ug ako ikumparar gani ang imong kinabuhi sa uban. Maunay mo nundon nimo sa kapakyasan dinis kalibutan. Apan sa imo karong kinabuhi, padayon sa tahas sa Ginoo nagipiyal kanimo. Ayaw pagkumpara ngadto sa uban. Ato ni implementation hunong na. Walang hulog na sa paglantaw sa uban. Ayaw paglingi ni bisan kinsa. Ayay, mapantol nito magsitag lingi-lingi may soon. Mao nga si Salmista David, hapit ko sa kawati, kana siyang ginabuhi.
ang mga salamat. Sa pagtanaw sa uban, kay makita mong kabagyasan, yabasunod tas magkalaman, masiyan sa kaluwasan. Diyos ay sa matanaw sa uban, kay makita mong kabagyasan, yabasunod tas magkalaman, masiyan sa kaluwasan, masiyan sa kaluwasan. Padayon kita mo kaigsunan mo ni hinungdan ni Salmista David na hapit tagir siya kawadi sa paglaom tungod kay nagsugod siya paglataw o pagkumpara sa mga dautan. Ato ning masahon last nga mga mensahe nga atong ipabot din sa FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Ilabas sa tanan karon nagwa sa Facebook Live sa Visayas at Mindanao. Ingon diri megsoon kay nasina man ako sa mga mapahitason. Unang ayaw kasinahin ang mapahitason megsoon. Kay natural na megsoon sa tao labi nang di kasabot sa mensahe Ginoo. May isa sa mga Kristiyano na asamaanit mapahitason. Labi ng paminaw nila nga murag nindot ng kinabuhi mapahitason. Pero gawas sa mga tao nga nagkasabot sa mensahe Ginoo, may isang puswagon pa na panginabuhi magpabili na siyang mapainobsanon at tubangan sa ato nga Dios. Ato ni siyang ipadayon matupan ni Salmista David, kay nasina man ako sa mga mapahitason sa pagkakita nako nga ang mga dautan na dato madato gid sa paisoon. Ingon ang 4, wala sila mag-antos sa kasakitan, lig-on ug maayo sila glawas. Versikulo 5, wala sila mag-antos sama sa naitabo sa ubang tao, wala sila kalisdanan sama sa niaguban sa uban. Versikulo 6, ug busag gisul-og nila ang garbo sama sa kwintas ug ang kabangis sama sa bisti. Ingon ang 7, ang ilang kasing-kasing na puno sa kadautan o ang lawas ang ilahang una-una sa daotang mga laraw. Ang mga dautan maigsuon dili ko na maayo o mga laraw o dili dautan gina. Ingon diri sa 8, nagbugal-bugal sila sa uban o nagsultig dautan, mapasigrapuhon silang nanghulga nga daog-daogon nila ang uban. Nanamastama sila sa Dios sa kalangitan o mapagarbuhong nagmando sa mga tao dinhis kalibutan. Tungod diini bisan ang katawhan sa Dios nagtamod kanila o dali mutuo sa ilang ipanulti. Magbantay ta mga igsoon, kaduna po'y inani nga mabiktima na imin sa nangalagad sa Ginoo, mabiktima sa mga tao nga sama niini. O mahibalan lamang sa ulahing mga adlaw nga mga tao nga sama niini nga mapahitason nga dili di ay tinuod ang ilahang mga pinulungan. Dinis kalibutan meson isip nga lagad sa Dios, isip nga mga Kristohanon magbantay usab ta nga dili ta mahimong mabiktima. O mismo si Salmista David hapit na siya kawanti o kadasig sa iyang pagka-Kristohanon. Mahinaot ko sa samang tagna sa samang higayon sa hataas ng mga panahon
ato kini nga sirhan diya sa mga pag-ampo ang Ginoo magapanalangin matag usa kanato nga kanunay tang magmadasigon magmainiton diya sa pagsunod o paminaw sa mensahe sa atong Ginoo. Manghinaot kong ano natin nakatunan, inigtag na og dapit sa kabuntagon iyang yatag ning adlaw nga Miyerkules sa pitsa 20 sa bulan sa Nobyembre sa tuig 2024. Pag-ambot ang mga igsoon, labing gamahanan o mahigugmaon ka nga Diyos Amahan. Salamat o Diyos sa imong pagkikuban o pagbantay ka na mo. Salamat o Diyos sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3 o sa tanan o Diyos nga nagasunod niining mao nga programa. Ikaw magapanalangin sa matag usa o sa tanan nga nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Labi na sa laing mga nasod o sa pagpauli o Diyos sa usa sa kauban sa akong nga wife niining mao nga si Manaha. Ikaw magunang magalahi niya mahidangat siya sa ilahang nga pamilya diya sa Sibulan naman. Tipigi, panalipdi, proteksyon ni ang iyang kinabuhi uban sa iyang pagbiyahe o Diyos gikan sa Saudi Arabia. Bisan pa man o Diyos sa tanan nga mga kaigsunan ini mga dapit sa tibok na kong panimalahi sa kong asawa nga nagkaroon sa Saudi Arabia. O sa tanan nga nagasunod nining mao nga programa, ikaw magapanalangin sa matag usa. Among gila o Diyos nga wala kami arang mahimo sa mong paglingon nga di na among kinabuhi dili namo ni itandi, dili namo ni ikakumpara ngadto sa uban, kun dili among buhaton kung unsa man ang trabaho kaya mong ipatrabaho kanamo. Focus mi sa among una-una kasing-kasing nga ikaw o Diyos mahimo ang kanunay kanamo. Among gila nga tanan namong na-comply dinis kalibutan imo kini gipaangay para kanamo. Salamat o Diyos. Salamat sa imong pagtagbo pag-supply sa tanan namong mga panginahanglan. Labaw sa tanan sa pagmitinar dinhi sa Sign FM 95 o sa tanan o Dios nga naminaw sa Sign FM Lord. Sa ilang kasagtag sa kama panimalahi. Ano na sila nakalinglaing nga obligasyon o panginahanglan. Tagbuas sila kanunay man. Sa mong station manager Pastor Gideon Candelario, Pastor Russell, uban silang duha ka mga anak. Sa mong general station manager Reverend K. Brian Makasaol, Mama Esa Makasaol. O sa tanan nimo mga alagad naman, ikaw magapanalangin sa mga pastor, mga pastora, na kanunay naghagong nagsekretisyo, nag-antos para sa imong mga pulong mga mensahe. Imong kami gihatagan o panahon aron makapaabot sa imong mga pulong mga mensahe labaw sa tanan dinhi sa FM radio o sa social media sa kinatibukan sa kalibutan na sila una-una nga kami tanan makapangandam sa malabot ng mga panahon sa mga kinabuhi. Lagi lamang sa imong bugtong na personal mo o manluluwas ang tanan mag-ibon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo sa samang tagna sa samang higayon na ang atong oras alas 7:01 na gyud sa kabuntagon sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan. Sa ngalan sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan sa atong general station manager Reverend K. Brian Makasaol. Ano sa mga host nga lang Pastor Sabri Candelario, manamit sa pag-ingon ang grasya sa Dios o ang pagkikabit sa malang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan gikan na orasaha o sa malabot o sa walay katapusan. Maayong buntag ka na itong tanan o maayong pagpangapi o maayong pagpamaha o alamang oras alas 7 na yun dos na sa kabuntagon. Sa samang takna sa samang higayon tingali o mga alawa doon na sa apoy mga lakaw pero atong ibadayon ang atong buluhaton alang sa pagpaabot o mga mensahe gikan sa pulong sa Dios nga makaton ka na itong kadaugan kapaguhan kausapan sa dagan sa kinabuhi na itong dinis sa kalibutan. God bless.